Royal Jelly. Istorya tas Facebook sa MaxVit. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and Royal Jelly is the generic name of MaxVit. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon no, ang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasama sa technical side. Si kasamang radyoman Tani Luod, ugusab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas, maugyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ugusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Sa gyapon no, pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo o bana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 21 sa bulan sa Hunyo, tuig 2020. Okay, kaya ganina no, sa Facebook, pag open nato sa balay, doon na tayo gipost nga pahibalo kay karong umaabot nga sunod bulan sa Hulyo, July, mausab na ang atong schedule, no? Ang oras sa atong tulumanon. Human na sa Santos nga Misa. 7:30 to 8. Alas 7:30, ngadto na sa alas 8. Before no, sa programa ni kasamang radyoman Alma Santiago, no? Okay. Sa Deep Ed, no? Okay. Now, bag-o na po, no? Oras o palihog na lang po kog pahibalo, no? Tabag pahibalo sa uban. Kadtong makamonitor gyud diri gyud sa Dipolog, no? Sa radio o sa mga dapit diin maabtan sa maong signal. Palihog lang ko og tabang og pahibalo nga mausab na ang atong schedule sa atong programa. Sugod karong July. Matag Domingo man ni atong tulumanon. So sa unang Domingo sa bulan sa July, so expect na mo nga lahi na ang oras. Okay. 7:30 a.m. to 8. Okay. Hasta po ang programa namo sa grupo, no, sa Catholic Faith Defenders. Gikan sa alas 8 man to sa gabi, no, tama na alas 9. Mabalhin na og alas 7. Alas 7 tama na alas 8. Diba? Ang programa man unta na sa atong higalang Adventist nga wala naman siya sa maong oras kay nibalhin og laing istasyon. So nabakante man guna nga oras, di ba, mag-music naman na. So nakahukom ang management nga ibalhin ang atong schedule diha, no, sa grupo sa Catholic Faith Defenders. So sugod po sa July, no? Sugod sa July ang lanog sa kamatuoran sa CFD Catholic Faith Defenders Dipolog mabalhin ang oras, no? Gikan sa alas 8 sa gabi, taman alas 9, gibalhin na og alas 7. So mauna-una na, no? Human yun sa, kung ako masayop, human yun sa programa sa atong mga igsuong piniling nasod. So makasunod dayon ta, diretso dayon. Aron po na nung matubag po nato ang mga issue po nga giluwatan sa atong mga igsuong piniling nasod kung ilang mahisgutan po ta, makareact po ta. Kay kung alas 8 na, niya di ta ka monitor sa ilang programa, di po ta katubag. Kaya man tang kahibalo. Kaya may nakapaminaw ta, sige, no? Okay, so mauna. Palihog na lang ko og tabang og pahibalo.
Okay. Now, dirita sa, by the way, no, malimot mong ko aning greeting pod, no. Di yun dapat kalimtan kay kinahanglan ato gining iuso, no. Kay murag nakalimtan ning greeting natong mga Kristohanon nga Katoliko. Okay, ato ning i-anad yun, no. Ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist, ilang greeting gali sa ilang day of worship, may man na sila Happy Sabbath. Oh, Happy Sabbath. Ang ato nga mga Kristohanong Katoliko, ang ato Happy Lord's Day. Happy Lord's Day Sunday. Although, katong Lord's Day sa daang kasabutan, Saturday, ang ato gong Lord's Day sa New Testament o bagong kasabutan, mao man ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nga matud pa sa katikisem nato nga libro, Fulfillment of the Sabbath. Katumanan ng Sabat. Kay katong unang Sabat, matud pa ni San Pablo, landong, shadow. So kay shadow, dili pa tumao. Gipaabot ang iyang katumanan. Parehas gud anang ako nang kanunay gibalik-balik kanang tuli o circumcision, landong man to nga entrance sa kingdom. Ang fulfillment ana sa New Testament, dili na kuan gihapon kanang tuli. Ang bautismo na gipasabot na ni San Pablo sa Colosas 2:11 og 12. Okay. So mao na. Fulfillment. Ako naman ning na-explain sa miagi nga naay mga changes lagi sa bag-ong kasabutan nga kung diha na ta sa kabag-uhan, dili na isipon nga paglapas sa balaod. Ay gyud niyo kalimti, pagtuma na. Ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist, lahi manggod ang naa silang hunahuna. Unya, ako naglaom nga honest mistake lang. Dili gyud tinuyuan nga pagkasipyat. Sa Biblia, pahinumdom nga kanang naagyoy gihuna-huna ba nato nga nagtuo ta nga insakto ta. Pero dili di ay. Kananas Proverbs o sa Samba na, nakalimot lang ko sa sitas. Ang mga igsuo na to nga mga pastor, ministro, anad kay na sila mo memorize og bersikulo, so kahibalo na sila. No? Nga ang tao, di ni kay usahay lang sa makadagang higayon, mahitabo gyud na nga aduna tay gihuna-hunang insakto ta, pero dili di ay. Nga naman na, kay ang tao god, fallen nature man. Sugod sa gihulagway sa kinabuhi sa paghulagway sa una natong ginikanan Adan ug Eva. Katong ilang pagka nahulog, ilang fall. Ito nagsugod ng pagka kanabang kanang tao nga doon na nagyoy inclination anang mga sipyat. Unya kining sipyat atong timan-an duhang ka klase na tinuyuan og kanang wala gituyo. Oh. So naglaom ta nga kadtong mga nasipyat nato mga igsuon nga nibulag sa Katoliko, honest mistake lang. Nga ang paglimbong sa yawa nila dili kay ni sanong sila sa yawa nga limbong na den tuhuin na ninyo. Ako nang kuan utok, ako may nagbuot ana. Kay diri mo nako, so tuyuan ninyo ng pagsupak sa kamaturan. Kana mo'y tiniyuan. Pero kung nalimbungan ka nga tungod lang kay ignorance ba ka or wa jud ka kahibalo sa kanang katinawan o kahayag sa pagtuong Katoliko, so meaning na-deceive lang ka nga wa gituyo. Wala nimo gituyo, wa mangyud ka mo alayon sa yawa, ang imo lang mo siguro imong namatan nang diha na ka. So mao na. Now, timan ilang mga tinahod nga tigpaminaw nga sa Biblia ang atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga nasipyat o naglapa sa balaod. Di ba? So maghisgot gihapon aning adlawng igpapahulay. Di ba si Kristo sa adlawng igpapahulay nga kanang Saturday man gito sa ila sa una. Giakusahan siya nga naglapas anang adlawng igpapahulay. Unsa man ang ilang akusasyon, no? Mga Hudiyo pag ito, mga dugo niya ba, no?
parihas niya grasa, mga Hudiyo. Nag-akusar ni Kristo nga galapas sa balaod. Nga naman kay si Kristo, nag-introduce man og mga kabag-uhan unsaon pag-observe ng adlang igpapahulay. Di ba? Oh. Kaniadto ang ilang pagsabutan ng adlang igpapahulay, very stricto kayo, dili gani kakalungag. Unya, kung makalapas ka ng adlang igpapahulay, death sentence na yun. Patay na yun. Batuon kahangtod mamatay hasta po ng panapaw, no? Makasa kag panapaw, batuon gyapon kahangtod mamatay. Mo man na ilang kuan. Pero mao lagi nga kadtong daang kasabutan syado. Kasabutan nga syado. Unya si Pablo naghisgot nga kadtong mga kasabutan sa daan gipapas kitapos ni Kristo sa krus na sa Kolosas 2:14 hangtod sa 18. No, Kolosas, no, dili Lucas. Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod 18. Na ay mga kasabutan dihang gipapas. Katong daang kasabutan. Pero atong i-qualify ha, dili po tanang balaod yas daang kasabutan giundang pag-abot sa New Testament. Kay sa ako na laging giingon, naamang ko yung mga balaod nga kanang iyang nature moral. Oh, nga bisag bag-ong kasabutan nata, ipadayon lang gihapon na. Kay common man na, prasan ng ayaw pangawat. Kana, ayaw pagpatay. Kanang naas na pulo kasugo. Any moral essence sa balaod, bisan pag bag-ong kasabutan nata, dili gyud na pud usbon sa mga pari kay common man na nga balaod. Diba? Common man na agod. Pero kana mga balaod nga ang iyang essence lagi ceremonial. Kanang rationally pwedeng mausab. Walay loopholes ba? Walay anong day usbon kanang day of worship sa may daotanan na. Day of worship. Kanang galing atong mga kasaulugan gani kanang isa na kanang mga birthdays o mga celebration, pwede mo nato nang idiri lang aning adlaw kay naatay mga reason pod. Kay ang usagod sa reason nganong gibalhin ng day of worship sa Christianity gikan sa Saturday ngadto sa Sunday aron pag-ila sa kalainan sa daang tinuhuan og bag-o nga gisugdan ni Jesus Christ. Mao na. Unya sa Biblia dili na siya kuan kana bang explicit kanang pagbalhin. Mao bitaw nga dunay mga referensyang Katoliko nga moingon ang mga authorities na to, natay mga basa-basahon gali na sa mga Adventist. Ingon sila nga natanawa bisan na inyong obispo inyong pare nagsulti, nagtugan nga kanang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo wala na siya scriptural support o kanang pasabot ba explicit. Ang buti pasabot gud anang mga authorities nato nga moingon nga wala na siya authority scriptural authority. But pasabot explicit statement wala tay mabasa sa Biblia nga gibalhin na. Wa man gyud tay mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang Dios nga ibalhin ninyo na mga Kristiyano kanang day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Domingo. Wa gyud tay mabasa ana sa Biblia. Mao na nga kung naa pa siguro na litra por litra na mahurot siguro ng Seventh-day Adventist o Katoliko. kung naa pa litra por litra nga mabasa. Mo na ibot pasabot anang mga referensya na mo sa Katoliko nga moingon nga walay scriptural support ng pagbalhin. Bot pasabot ka na bang litra por litra ba nga nag-ingon ang Dios nga ibalhin ninyo nagdomingo wa gyud tay mabasa ana. Pero naay kanang gitawag natog implication na bang kana bang masabot nga pwedeng mabalhin. Nganong masabot nga pwedeng mabalhin tungod kay ang essence gud anang igpapahulay duha ka buok. Sa ako na laging giingon ang adlang igpapahulay adunay duha ka elemento. Ang unang elemento moral kana dili gyud mausab kay moral man. Padayon gyud na. Mo bitaw nga sa Hebrewanon 4:9 giingon diha nga naa gihapoy adlaw igpapahulay. Kay moral man na nga but pasabot sa usa ka semana naagay day of worship.
Pwede na tawag na to nag-adlaw ang igpapahulay. Kay mahulay man taana, kay adlaw man nas pagsimba. Sumunang naagihapon na. Pero ang pagpatunong ana, unsang adlaw, seremonyal na. Nganong seremonyal kay diha gud sa napulo ka sugo, wala man gyud gi-specific diha nga unang adlaw sa semana. Ang giingon diha sa moral law kanang napulo ka sugo, sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito ni ana, ikapitong adlaw mo pahulay. Giingon ba gud diha og sa ikapitong adlaw semana mo pahulay kamo? Dili man. Hinoon katong sa debate namo, inigsuong debate namo sa akong higalang Adventist, giandaman ko niyag version sa Biblia nga mabasa gyud tong 7th day of the week. Pero mga hubad gud sa Biblia dili tanan literal kun word for word. Naay kanang gitawag natog dynamic translation with paraphrasing. Kanang paraphrasing, kung i-allow good ang paraphrasing nga hubad sa Biblia, pwede ka mo insert dihag interpretation nimo og unsay gipasabot nimo ana. Kay sa una good sa Old Testament matunong man ang 7th day after 6 days works, matunong man gyud nag 7th day of the week kun Sabado o Saturday, mao na nga naay translation nga naghubad pero murag usara man nakabuok kung nakita ang translation katurang gidala sa akong higalang Adventist, katurang man na paraphrasing translation. No, pwede na. Pero kung moadtog yung ka sa kanang gitawag og literal o word for word translation, nga kanang yung paningkamutan magyud nga word for word nga di ra lisod ra pa word for word. Mao na. So kana dili na pwede hubaron og 70 of the week. Kaysa kasagaran yung mga hubad, giingon ra man gyud na ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Nya kay ang Domingo matunong mo po na. Kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron dili biya Domingo. Unsa may atong unang adlaw sa trabaho ron? Lunes. So kung musugod tag Lunes, unsa may ikapito na to? Di ba? Kung musugod ta, kung valid ng pagbalhin sa unang adlaw sa trabaho, kung valid na, nasa ato pa ang ikapito karon, dili gyud Saturday o 7th day of the week. Ang ikapito karon Sunday. Pero way lalisa nga sa kung magisgot tag semana sa kalendaryo, wala pa gyud nato usban ang unang adlaw Domingo. Then ang ikapito Sabado gyud na. Pero mao na sa semana na. Sa moingon kag unang adlaw sa semana, moingon gyud ta nga Domingo gyud. Then ang ikapito kanang Saturday. Pero kung mayong kag ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho, ay nausob na na. Kanong nausob na na kay ang unang adlaw sa trabaho na to dili biya Domingo, pula biya na, di ba? Pula na atong kalendaryo. Ang atong unang adlaw sa trabaho karon Lunes. So kay Lunes, sa to pang ikapito, Domingo kanang kanang Saturday, sa pa na ikaunom pa na. So kung himuon na tong sign o timailhan sa Christianity, kanang ikapito, 7th day after 6 days works, ang tinuod 7th day Adventist, Katoliko. Dili kanang gitukod ni Illinois, nga naman kay 6 day pa man na. Nainumdum ko sa akong gisiran ani nga Adventist ni adto. Nginiingon siya, kuyawa ka ng argumentuha veritas. Inabugado man na, kanang watay mahimo anak yun kay kung mo dipinsa gyud mo man gyud buhat sa abogado, pero kinanglan reasonable kanang nagdala gyud tas kamatuoran. Inapaglito ni Egon Cleaver argument mo na veritas. Pero dili ako may nagkunaan niya na daghan na mga CFD na kaunaan ni kung wa ko malimot ang una gyud ko nakadungog ani nga argument ako ning i-credit ni Attorney Abbas, no, ang kanang organizer sa CFD, no, sa Western Mindanao. Dito ko niya una nakadungog ani nga argument. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya god mingon mo nga ngano man lagi veritas si Kristo diha iya pa man laging girespeto ng Jewish Sabbath, no, sa pagsugod-sugod pa niya sa New Testament. No, dili man gud automatic mausob dayon kay sa transition time sa Christianity o Judaism,
wala na hingpit din diretso mausab tanan. Gani kanang dili pagkaog dugo ila pa nang gipadayon sa Council of Jerusalem. Bisan dili na universal teaching o Catholic teaching ni Jesus. Di ba? Dili man na Christian teaching ng dili pagkaog dugo. Kay si Kristo gani, kung moari kang Kristo, wa man magtudlo si Kristo ana. Basahan ninyo ng gospel. Di ba wa magtudlo si Kristo ana? Kanang dili pag naapay kanon nga gidili. Ang gipaklaro gyud ni Kristong kahugaw diha nga dapat likayan nato kana mang kahugaw nga gikan sa tawo kanang bang atong mga batasan dili maayo. Kanang Marcos City. Unya ang reason god sa Council of Jerusalem giapil pa nila tong Jewish nga dili pagkaog dugo kay ang katugong higayon na nga sa transition time sa Christianity og kanang Judaism katong mga na Kristiyano bag-o pa dili pa kayo kasabot ba? Kaya naapaghapoy yung mga Hudiyo nga bisag na Kristiyano na ila paghapong ipihig ng mga Hudiyo. Sa ito pa, namilit-pilit pag yun ilang batasan nga daan. So, but pasabot, katong Council of Jerusalem, wala nila gigulpitanan og usob. Oh, naapay gipadayon nila nga custom o ilang naanda na nga dili ta magkaon ng dugo. Pero dili na teaching ni Jesus Christ sa New Testament. But ipasabot nga ang Holy Spirit gagiya nila nga dili gulpihon pag-usab. Oh, ano man kay niingon pa man si James nga naghisgot pa man gyapon siya mga disciplinary laws nga giapil niya tong Jewish katong dili pagkaog dugo nga si Kristo naman magtudlo ana. Dili ko moingon ha nga nasayop tong Council of Jerusalem di ko moingon ana. Katong akong higalang Adventist nga kasamong debate niingon siya nasayop din ng Council of Jerusalem wa ko moingon ha. Wa ko moingon. Valid tong Council of Jerusalem bisan ila pa tong gidili ang pagkaog dugo kay naaman sila authority binding and loosing ang una gong magisteryo mga apostoles. So ini balaod nga ilang ipangmugna ilang ibain og loose kuana binding na muna sa Council of Jerusalem tanang ilang gidesisyonan dito valid to. Unya kay kita wa man ta mailalom sa ilang administration. Kinsa man ato mga leader ron, dili man itong mga apostolis, mga obispo naman. Di ba? Oh, kay dili man tanang balaod, dili mausab. Kay kanang mga disciplinary law, pwede na mausab. Ceremonial law, pwede na mausab. Unya ang dunay authority sa pag-usab ana, ang mga leaders rapod, mga kadagkuan. Kay sila may giingnan ni Kristo anang ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mingon nabitaw to nang ngutanan ako, but ni may pasabot beritas ang gahom sa mga apostoles mapasa sa mga obispo, natural. Kay kanabitaw ang gahom sa presidente mapasa man na sunod nga presidente. Di ba? So kung ang mga apostoles dunay giusab sa Council of Jerusalem, now ang ila pong mga sumusunod naapoy katungod kay kanabitaw nga atong mga congressman, mga senador, pwede man na sila muamin og mga balaod sa ilang mga council. Di ba? Pero, moingon siya nga, kuyawa ng pagtulunan na biritas, ato pa kung moingon ang council, mangawat na taron, manulis na taron, mupatay na tagtao, mutuo day ka kay council mo iga, kuwan. Akong pangutana po diha, dugay naman ng simbahang katoliko, giusaban ng moral law. Diba? Dili po na mahitabo gyud nga dunay pang-usbon sa Katoliko nga maimmoral. Kisa mang pariabing gatudlo nga mangawat na taron. Manulis na taron. Patay na tagtao. Nga gani sige mong gani ni sawayon ning simbahan kay ni supak kan ang death penalty. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, mauna nga kung sa Biblia naapay pag-respect kay bisan ang katekism, niingon man gyud diha gyud ang katekism nato nga libro nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of kanang Saturday Sabbath. Natural, irespeto gina ni Jesus Christ ng Jewish Sabbath. Pero dili bot pasabot nga dili na mausob ang iyang unsaon na pag-observe kay si Kristo mismo gahinay-hinay nagpang-usab. Diba? Unya gisaway siya nga galapas kuno sa adlaw igpapahulay. Maura pod ang iyang simbahan karon nga mao ning Katoliko, gisaway pod nga sa dihang gibalhin ng adlaw. Mao ni atong pangutana sa mga Seventh-day Adventist nato mga igsuon. Unsang bersikulo sa Biblia
nga kanang pagbalhin sa day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, violation of the law. Kung naa may bisag usa lang ka bersikulo ana na mubiya gyud ko sa akong mga Katoliko, mabalhin na gyud ko ninyo. Oh, kung naa may mabasa sa Biblia nga kanang pagbalhin sa day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, violation of the law na. Kay kung naa gali na sa Biblia, na mo mag-Adventist ko. Biya ko sa akong pagkatoliko. Kung wala, na approve tong authority sa mga obispo to change that. Ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Mo na binding and loosing. No? So, wa naman tay igong panahon o mga tinahod nga tigpaminaw. Ay inyong kalimti ha, karong sugod karong bulan sa July, mausab na ang oras sa atong programa. No? Sa July, kuha na ta, Domingo na ha, 7:30 to 8. 7:30 to 8. Hasta pod sa Catholic Faith Defenders no, sa grupo nga programa, imbis alas 8 gabi, mobalhin na og alas 7. So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahid, daghang kuskus pahid, kuskus pahid, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Usa ka purong tulok sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Purong patak, isang katutak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Good news! Ang pinagkakatiwalaan yung MXC capsule, tested and proven na may alpha, beta at gamma nutrients. Very low ang sodium content, cholesterol and fat-free. MXC capsule araw-araw helps avoid pain discomfort para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. To God be the glory!